naghahandog ng Hello, what's up madlang people? Oh yes, mga ka-chon-chon. Nag-vlog ko pinakalit kay nahuwag akong suga sa motor. Bawa ni kawag kalit. Timing pod ka ko i-upload ron. Ang gigamang video ganina is ako laman para laman ugma. So karon ang gipadoktora na hanggoan si Dr. Francis. He is the doctor of my motor. He's the regular doctor. Sa hospital sa mga motor gani. Kasi mga ginagmay mga daot kawan motor si Jay. Si Jay mag-adto kay doora man po ni sa amo. So bago pa sa tong video guys, palihog ko og subscribe, i-like, ug i-share ang atong mga video. Jesus TV, oh yeah. Palihog po kung tanaw sa itong mga pahinomdom karon idawat po dog na yung mga mamis so di ay po di ay grasya na po napuhon di ba? So again guys, ang atong motoron is nawad-an og kahayag puliray na butag akong motor guys. Gikan ko sa gidulman kay nagkuhan ko nangita lay ko karsones. Limbarok ba di naman masud ang mga karsones. Na magkalingaw rami sa akong short. Kaya na naman tayo bagong fan siguro. So kalos Ginoo wa ko kita karsones nga mo ko ana ho masibo na ho. Grabe 40 to 42 aghawak wa agad tuning sibo guys. Paano na lang ang resulta ag suga sa akong motor na buta. O tanawa ang motor oh. Loyla na motor man na batok sa akong kinabuhi panginabuhi pang adlaw-adlaw. Yes. Daghan nang maingon ako alisan na ko na akong motor adlaw kay nga na pero dako nang batok sa akong pang kabuhayan showcase. Whatever showcase na ana sa kanunay nagatabang kanako sa nagatabang and all the way in all purpose cream. So ipakita ninyo usaon pagtuli agahong motor guys ha. Come on, just sit back and relax. O tanawag guys si Dr. Francis kamulo na nagkagiwatay na daw na akong motor pero laban lang tour saan man ka tour kalingawan naman kag tour. Sige na mag-tour. Tama isang mga kwano, sidekick. Kaya ako yung mga sidekick oh. All-purpose sidekick. Date 6 na abot oh. Si Miss Kahulugan. Anak ni Kagawad Kahulugan. All the way from Kalinganay, Alicia Bohol, Poblacion, Alicia Bohol. So guys, muna ang gym sa Alicia. So doon juga mo sa gym. Okay na siya, igso ng Arsap. Hi guys, Trang. Yes, igso ng Arsap TV. Subscribe Arsap TV. Yes. Oh, with like and share. Oh ha? Tanawa lagi doktor lagi. Oh ha? Doktor goes ning siga ag motor. Oto ana pa og gikujabid. So pasagdira ko guys kay pasagdira ko nagkaliwa og video ha kay magano ko video. Okay. Aga ang plano nga mo ato kabantian kanina. Daon siya me kay nahaponan ra. Oh. Ato ta. Ano taman? Ugma. Come on, bukan ninyo. Kay
para na po na sa badon hamo ko ano. Palis na kay mato pa ko upay. So, mga motor dyan mga labay, pakusog na sa highway na, oh. Salamat sa mga pangagamhanan nga inyong giatiman ang among kuan karsada. So na, sus ginukulubak-lubak in taon ni magka piang-piang in taon may danig kuan karon sus hanutoy ito apog mga motor hanutoy pod. Labaw po ko magpakusog og kuan. Gihilot-hilot. Agoy. Sama na ka nanay. Trapo. Oh, palingkuras doktor. Pamulsuhan na sa sakit na ni kay urong. Bao lagi. Malpang siya nang itatuan. Ni malpang siya lagi sang mata. Uy, santos. Nabulog. Dali kasi. Nabulog. One eye na lang ang nagsiga. Og wa nagyoy nagsiga. Karon ni siga na. Agato nang sakit nga mo tuturon. Sakit ay tiot na kay kung nagsakit pa. Agawon tang buhaton ron is mukhaon na takog balot challenge. Inja kanang na. Inja wala man kuan kay nakahinomdom ko. Uy, so gagahong motor. Am mag-vlog ko nga nag-adjust sa motor. Sus Ginoo ko way taon ni. Delikdik na taon ni hang motor. Tumikas ka busy. Reklamo para man sa hang motor. Hagbera ni reklamo, galing kay buotan man liwat man ni naho. Charot. Walang ko kontra kasi ako'y nag-video, di ka mo'y nag-video. So guys, siga na, napawang na po. Series man na si Jack. Ngipon. Agoy, wait ngipon. Ay. Grabe. Hila. Motora ka na. Nakatila. Isaw na. Pag motor kayo nakatilaw-tila. So tandugon day mo nang ginervyos din na siya guys. Kabuhi hoktan. Ay kuwang ra ni hilam. Ay kabakaka. Kuwang ra ni hapyod ning motora. So guys, mga Junjun, this is it. So nakita na ninyo ang sitwasyon sa motor, no? Nakita na ninyo ang sitwasyon sa motor nga na. Yung siga na. And salamat sa sponsor sa Hong Gimbal. Thank you so much. Gimbal is coming to town. Salamat Lord. Salamat Labihay Luya. Salamat sa natin tutok sang Kikoy. Yes. Gimbal is coming to town soon. Nag-order pa ko. But your money is there. So di sa tunhawaon kay anda na tunhawaon og kanang moabot na gahong order nga gimbal. Hong ipahilo na kay kanang arong dunay handumanan nato. Tim tusok sang Kikoy. Kaya di na ko magkupot og kuan. Di na ko magkupot og kanan na ay yan kamot din na ako kamoton kay lisod og kamoton kay makayot. Mapanos og kuan. Mapanos og kamoton. Madyo nang kuanon karong hanotoy ba. Fair play ang dagan. So, thank you so much Team Tusok sang Kikoy. Team Rich 4 and 5 International. Thank you so much. Team TTTM Kalburo. Salamat. Thank you
you so much, Team Pakpak. Okay, thank you so much. Especially sa atong mga hangat ko. Palupad, Special Forces sa atong Team Tusok ng Kikoy na. Thank you so much. Daghang salamat sa inyong mga palupad. And again, all Team Tusok ng Kikoy, daghang shout out. Daghang salamat din sa tanan. Okay na lang ko. Happy day, happy night. Daghang salamat, and bye-bye.